mga kabombo. Ang mga empleyado sa Cebu City Hall, kauban ng mga membro sa private sector ng tinabangay sa pagpanglimpyo daplin sa dagat sa South Road Properties, SRP, kini subay sa ika-13 Cebu City Clean Up Drive or Clean Up Challenge mga kabombo. Lakip usab sa gilimpyuhan sa mga empleyado sa Cebu City Hall, kuyog ang ubang mga membro sa private sector ang mga dagko nga mga kasapaan sa syudad sa Sugbo. Lain-laing klase sa mga basura ang ilang nakuha sama sa mga plastic bottles, lata o guban pang mga basura, mga kabombo. Gihangyo ang mga tao nga nagpuyo daplin sa mga kasapaan nga unta dili na ilabay ang ilang mga basura sa mga kasapaan aron dili na masampungan o dili makasapong ang basura sa agianan sa tubig baha mga kabombo. Pipila ka mga empleyado sa Cebu City Hall ang gidestino paglimpyo sa mga dagkong sapa dinhi sa syudad sama sa Kinalumsan River, Mahiga, Estero Parian, Guadalupe, Butuanon, Bulacau ug Tagunol River mga kabombo. Pero para kanako dili ni maoy sulbad sa problema sa atong mga kasapaan nga daghan kayo og basura. Tungod kay inighuman og limpyo sa mga trabahante sa Cebu City Hall diha sa mga sapa, nagyapon na mga basura tungod kay ang mga informal settlers ana man manglabay og basura sa mga sapa. Ang klaro nga solusyon anang problema, ibalhin ang mga informal settlers nga nagpuyo daplin sa sapa nga nakalapa sa 3-meter easement aron wala nay mulabay og mga basura sa atong mga kasapaan. Asa naman dahil itong pagarpar ni Mayor Mike Rama nga 50 billion pesos sa iyang annual budget karong tuiga. Asa naman ang mga medium-rise building nga gitukod para sa mga informal settlers nga nagpuyo diha daplin sa mga kasapaan. Wala pa bagihapon di ay mahuban. Maayo lang unta, maayo lang ta mopakurat sa mga pobre nga nagpuyo daplin sa sapa. Atong siging-sigingon ang mga pobre, atong pakuratan apan ang Cebu City Government dili kaya nga mo demolish sa mga dagkong establishment nga gipanag-iya sa mga dagkong negosyante nga nakalapa sa 3-meter easement mga kabombo. Kaning mga dagko nga mga building naadaplin sa sapa, usanis mga hinungdan nga dili makabuylo ang tubig baha sa sapa tungod kay nigamay ang mga sapa karon tungod sa kadagko sa mga haligi nga giugbok sa sapa. Ang sapa kaniadto mga kabombo limpyo, lapad ug lawom. Ang istorya sa mga katiguangan sa Cebu City kaniadto, ang sapa pwede ka diha maligo, pwede ka diha manglaba. Pwede ka diha manghugas sa imong plato. Apan karon ang sapa pwerte lang hugawa mga kabombo. Nigamay ang gilapdon sa tuwang sapa kay nani mga informal settlers nagpuyo, nani mga haligi sa mga dagko nga mga establishmento, mo na ang tubig sa baha di makabuylo mga kabombo. Inig-uwan mubaha dayon tungod kay ang mga sapa dili kasugakod sa tubig baha mao mag-overflow dayon ang atong mga sapa. Mao na nga ang tubig anha manubay sa mga kalsada. Samutan pas mga drainage nato nga guba ato mga drainage na bulit sa mga basura, ang mga embornal daghan nga nibara nga mga basura murag ilong nga nabulit sa kugmo mga kabombo. Example tanawa ang parking lot sa Country Mall, gilunupan. Tanawa ang Santo Niño Village sa Barangay Apas, gilunupan. Gibahaan og maayo. Tanawa ang pipila ka mga sitio sa Barangay Talamban, gilunupan og maayo. Dili naman ni Singapore like Cebu City, Venice, Italy naman ni mga kabombo. Kining problema sa baha long overdue naman ni. Dugay na kaining problema Onya hangtod karon wala pa masulbad. Bisan kinsay nilingkod nga mayor sa Cebu City, way kasulbaran ang problema sa baha o basura. Samutan pas pagarpar ni Mayor Mike Rama nga Singapore like Cebu City, June 12 wa nay basura, June 12 wa nay night dwellers, apan pagabot sa June 12 daghang gyapong basura, daghang gyapong mga nangatog daplin sa kalsada, daghang gyapong nangatog sa asiras. Mao na nga
kanunay sa wayon si Mike Rama mga kabombo, naigo ra pod siya sa iyang mga pagarpar. Tanawa ang mayor sa Mandawi, tanawa ang mayor sa Lapu-Lapu, tanawa ang mayor sa Talisay, ug uban pang mga mayor sa mga nakadaiyang local government unit. Wala kaayo mabash sa mga netizens. Nganuman, ang mayor sa Talisay dili pagarpar. Ang mayor sa Lapu-Lapu dili pagarpar. Ang mayor sa Mandawi dili pagarpar. Ang mayor sa Konsolasyon dili pagarpar. Nga unta kanang Konsolasyon permi na bahaan diha. Apan bisan naman ana dili mabash sa mga netizens. Apan si Mayor Mike Rama permi mabash sa mga netizens gumikan kay inig flag racing. Magsige magpasyatab Singapore like Cebu City. O sayaw tag jingle sa Singapore like Cebu City. Ang di mo sayaw dili i-renew. O tiaw mo na. Ang di mo sayaw tuwas pikas, di pagid i-renew. So mao na nga para kanako si Mayor Mike Rama na pod mo hinungdan kung anong permis siya i-bash sa mga netizens gumikan sa iyang pagarpar nga Singapore like Cebu City unya wa ta manginahanglan og mayor nga pagarpar. Atong gikinahanglan nga mayor sama ni Lee Kuan Yew sa Singapore mga kabombo nga naay kamay na bakal. Maligsan kung kinsay angay maligsan. Bisa pag ato ng kaila, ato nag sod nga higala, bisa pag kisay tag-iya nga building, ato nang gubon kung angay gubon, yun nga nakalapas sa 3-meter easement. Apan nining baguhay lang akong nahibaw-an. Pinaagi ni Konsehal Jerry Guardo. Kuya Jerry Guardo, agilan po na. Matod pa, nasayran nga ang mga sapa sa Cebu City, dunay mga titulo asa ka mga huy ana. Ang mga sapa sa Cebu City, dunay mga titulo. Laktod pa ka istorya, dili nimo ma-demolish ang ilang estruktura kay kanang haligi nga giugbukan nila o kanang nga sapa nga giugbukan sa ilang haligi naanay mga titulo. Kuyawa no? Ang haligi nga giugbok sa sapa nya kanang sapaan na ay titulo. Ngano gud taon nga naa nay titulo? Kay sa history kuno sa Cebu, ang kini kuno mga kanal nga gamay kaniadto, ang kanal nga gamay ni dako nahimong sapa. Ang kanal nga gamay naay titulo na ang yuta unya ni dako ang kanal nahimong sapa unya mao na nga naay titulo. Unya nakatukod sa building diha. Mo na nga dita kadali og demolish kuno mga kabumbo. Matay dugay naman nahimong public servant si Mayor Mike Rama sa Cebu City. Niagig konsehal, way pildi-pildi. Niagig pag vice mayor, way pildi-pildi. Nahimong mayor sod sa taas ka katuigan, unya karon pang tuiga. Nakabalo si Mayor Mike Rama. Nga kana day mga sapa nato mga kabumbo sa Cebu City naay mga titulo. Way pulos ang atong pag-invite ni former DENR Secretary Roy Simato, tabang sa pag-reclaim sa 3-meter easement nato sa tumang kasapaan. Wa to'y pulos. Way gamit ang atong pag-imbitar ni former Senador Franklin Drilon. Way gamit ang atong pag-imbitar pod ni kinini ang former DPWH Secretary Singson diri sa Cebu City atong gi-imbitar September 2022 nagpapreskon nga matod pa task force gubat sa baha o basura mutabang si former Senador Franklin Drilon, si former DENR Secretary Roy Simato o si former DPWH Secretary Singson. Apan unsay netabo ron wa kutobra preskon kutobra pagarpar mga kabombo. Insulto kay na sa katakos. Insulto kena sa intelligence sa ato ang mga city officials sama nila ni Konsehal Philip Safra, Konsehal Joel Garganera, Konsehal Regialon, Konsehal Jerry Guardo. Insulto sa ilang katakos nga mang-hire pata og taga Manila para mutabang sa pag-reclaim sa 3-meter easement nato sa tong kasapaan. Kung gustohon sa syudad, sa Sugbo, sa Cebu City Government, kaya na. Kaya akong hulman ang gisulti ni Mayor Mike Rama kaniadto. Mado pa sa Mayor, you cannot fight Cebu City Hall. You cannot fight Cebu City Hall. O di ay mga negosyante nga ni Sokol,
wa man ka ang tracker mga kabumbo kay hangtod doon gabarog gyapon ang ilang mga estruktura. May lang ta mo demolish sa mga pobre. Daga na mga pobre nga na-demolish na, no? Unya kaning uban nga nahabilin nga mga informal settlers, dili nato ni basta-basta nga abugon. Dili man ni mga iro nga imong abugon. Dili man ni mga iro nga saag nga imong abugon nga mga way tag-iya. Naman ni mga pamilya. Og imo ning ipa-demolish ilang balay ato ipahimutan ka naman ni mga anak po nga nag-eskwela. Naman po ni mga panginabuhi po diri sa Cebu. So atong ibalhin sa medium rise building. Unya kumusta? Ang ato mga medium rise building okay na? Pila naman ka buok medium rise building ang gitukod sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ni palabang tag 50 billion budget, annual budget para sa 2023. Kay matod pa ang katunga ni ana mugahin tag 200 billion kapin sa pagtukod og mga wala ko masayo pa 200 ka mga medium rise building sa Cebu City kay ana i-transfer tong mga informal settlers nga nagpuyo daplin sa kasapaan. Apan hangtod ron murag wa may development mga kabombo. Kanos aman nato ibabalhin ning mga tawhana o nya mga lumos na sa baha. Unsa may nakalangay di ay nganong wala pa man ni ma-transfer ning maong mga informal settlers nato kay ako nabawaan na naman toy mga gipangtoko diri karon sa may SRP. Nga nahuman naman to unya murag wala pa man pa balhin ni og mga lain pang mga pamilya nga mga informal settlers nga nagpuyo daplin sa kasapaan. Unya kana pag sayaw-sayaw na to og jingle nga Singapore like Cebu City, di gyud na makasulbad sa baha. Na promise kanang pagsayaw-sayaw sa Singapore like Cebu City, di gyud na makasulbad sa baha. Yan ako na ibawaan ay dunay department head si Mayor Mike Rama diha sa Cebu City Hall nga dako kayo og ulo. Dako pang tiyan, dako pag ulo, kutob sa matripan, kutob sa masugatan. Ali. Sayaw Singapore like Cebu City jingle. Kung di ka kamao, kay di ko ka i-renew. Kay baw ka ni Mayor Mike Rama, kung dunay matripan ang imong tao diha, masugatan nga empleyado, ingnon nga, sayaw og Singapore like Cebu City. Di gani ka mo sayaw, dili ka i-renew. Tiaw mo na. Basta di ka mao sa stepping, dili i-renew. Uy, nga nugutaw na, apil ba na sa kontrata nga lang ipirmahan? Apil ba na sa PDS? Nga kung di ka mao mo sayaw sa jingle sa Singapore like Cebu City, dili i-renew. Kaya ba bagas Mayor Mike Rama ni, no? Di ay department head si Mayor Mike Rama nga dako kay ulo, mga kabombo. Na langay-langay pang sweldo sa mga empleyado, lisod-lisod pagpasayaw anang Singapore like Cebu City nga jingle. Oras